Tudlo na ako sa pag-tune up. Kinahanglan ka og filler gauge. Ini guys, yan tawag 0.8 diri sa intake. Ug ang iyang exhaust 0.12. Dili ta mag-adjust sa exhaust. Normal ang tawag adjustment. Spark plug. Hindi mo ni spark plug. Muna siya ang spark plug. Ang iyahang running mate 1, 3, 4, 2. Dili mapalan kung asa ang nag-power. Power ani is number 2. Yang running mate sa 4 is 1. Ito pandar ban. Wiring ni siya sa